Mga residente sa pipila ka barangay sa Libon na Bukidnon, girasyonan og tubig human naguba ang water pump sa ilang water system. Ilang gipanghimakak nga naigo ay ilang lugar sa Hulaw. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gipanghaturan og tubig sa mga personay sa Bureau of Fire Protection Libuna ang pipila ka mga residente sa Barangay Crossing ug Barangay Santa Fe sa Libuna, Bukidnon. Kini tungod sa kakulangon sa supply sa tubig sa ilang lugar. Human na daot matud pa ang ilang water pump nga mo'y gasupply og tubig sa duha ka mga barangay. Lakip man sab kuno sa mandato sa Bureau of Fire Protection ang humanitarian operation sama na lang sa water rationing. So the request of the local government, humingi sila ng tulong sa atin na makapag-rationing tayo doon sa mga barangay na mahina yung tubig at the same time parang nasira yung pump ng water nila. Sumala ni Barangay Santa Fe Chairman Elias Ladica nga personal siyang mihangyo sa LGU o sa BFP nga mahaturan sila og tubig tungod na atol sab kuno sa fiesta sa ilang barangay ang pagkadaot sa ilang water pump. Nagsunod ang kining sa Crossing ug Santa Fe. 9 ug 10 o 8 ug 9 fiesta sa Crossing. Nga amo dai 9 ug 10. So at that time sila dito na kuan pod medyo na kulangan pod ilang tubig. So ang gibuhat sa kuan sa taga Crossing nagpa-rasyon sila sa kuan kay dako mang crossing, dako mang area, so nagpa-rasyon sad sila kay nakulang pud ilang tubig. So kami pud diri at that time desperas namo. So kinahanglan mig tubig kay panglimpyo, panghugas sa kuan sa mga tawo nga magdigamo. So nakulang among tubig. So nag-request ko sa isa namo nagtawag ko sa isa ka konsyal namo. Nagpahigayon sab kuno og rehabilitation sa pipila ka mga tubo sa tubig ang LGU, hinungdan nga mas nalangan og balik ang ilang panubig. Apan gihimakak niya nga naigo sa Hulaw ang ilang barangay. Hinuon aminado man siya nga nakasinati sila og kainit sa panahon, pipila ka semana na ang nakalabay. Nakuangan, pero ignon man ni hubas. Wala gyud, sobra sa ganang ignon nga hubas kay kining Agusan River. Murag mo na siya ang kuan. Mo na siya ang one of the source sa tubig. So murag ug mubas na siya, wala na gid may tubig. Naaman siya. Sa karon balik normal na kuno ang aga sa tubig sa duha ka mga barangay. Human nga na-repair na ang mga tubo ug ang water pump nga ilang ginagamit. Pag-aghat sa mga opisyal sa mga residente nga tipiron gihapon paggamit ang ilang tubig aron adunay magamit panahon nga moigo man galing ang Hulaw. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.